Nag-display ako sa mga baligda na rin guys. Ang ipanghangir kay halin. May nga sobra. Ha? Na. May nga sobra sa lang na ay katong di suroy na tos puti. Kung pinilian nila sa rami. May ipanghangir kaya rong urot. Mga jogger pang bata. Sa? Pan. Dapat mga boxer. Wen, Oh. dari may lot pa wen. Masukan lang pinakamaksus. Oh, nang bala ko. Kinahanglan ko ng gasot ng duway. Ha? Kinahanglan gasot ng duway. Nah, Oh, pero di. Hindi pa yung disturbong. Kumantong budget. Dapat mga taupo. oh, 2%. Isang na ito. Asa mo po din na nga. Asa kay ang balor kay Sa Manila. Lami ni ato mananaro lami ni. Gipalitan ko mo diri kwan. Sinto. Baga. Ito patimbang na bagata na. Aso kay kuana. Alam mo nag ganang litsa. Kaya nagsukod-sukod na magbading gamay. Parbay ligo. Baksir man na. Di man na. Panti. Baksir rin ang ipiliis na. Putuan na ba tining badihan eh. Dapat daghang kuan ay sando. Kung kuan ko sa idiboy yung sando. Ruben ang ginani. Tara idiboy o diya. Ha? Sando ko ni Izaha guys. Diya. Dapat ko daray mga unhan. Kuha ni Dajon sa mga gusto mo palit. So, huwag na mo sila, Jo. Pwede ra ko ninyo i-message kay nayakan tayo mo yung mga kuhan na rin das deu-deu na. Pwede ra nang ihatid. Nice na sando. Oy, di boy, ikaw pili, tari. Kaya sa yung customer. Ha? Pamili sila. Tama na. Kare kay mura burakay. Mura kang nas ilam sa yan. Kana. Humot na ko na ni kare sa nagbahuwa. Kana, pag-ilis kay, okay sa nina. Dapat dia. Karing day itom. Kana, o kara, duha ka buok. Duha ka buok, nice. Sorry. Isa. Nalimaw lang ang isda. Wa man. Nalimaw ang isda daw. Ang kana ko ah. Lumaka, gunitan mo kang isda. Kana, mo na imo. Inday. Lagi. Nara guys, na nakoy halin isa ka buok. Halin nga utay mo man. Oh. Tsa. I'm 60 for your love. I'm 60 for Grabe, customer ni Dang grabe. Grabe kang customer ga lipad sa nakasuog sando. Mura man kag nas ilam sa kalubian. Di manisan mundo ni mun. Ama bigyan ko. Tabon mo isa. Lamig urol na. Paluwang kagubot na ng Kana isda. ito mon. Di man pareho Klaro buling. Bahula. Bayo taho na. Di. Kaya nakuan magurin na. Na kana ijak ta. Kilawan. Ha? Okay ra mo gula. Sakto man sila. Nagkagabot sila sando guys. Eh suot na dyan istulip. Pili na to. Asay anong kaning kulot. Dia murag ka rin naman siguro. Ini lami ani makuha na. Kani kay humukunti. Wala ka pa din eh. 100 yun na. Tagatos. Ha? Ano? Pwede mo tao ko, tao 120. Ha, 100 na bitaw. Ipukot. Ipukod ka naman. Ay, iba. Bisa katos. 100 na. Hindi nagbayad ko an. Ay, nag-release din yung... Tingin Na may ilang pali-release. Mahay pa utang. Tana. Duwag ah. Duhag imo. Tay sa ada pa dari, manulit pa ko. Masig na pa yung Way brief. Naka na nga na. Kung naman na, baksir. Kani na sa dot. Ano na ikulot po? Pareha naman na. Pareham sila itom. Kana. Agi matay ka na imo. Jiri. Para mo ko. Ay kulit itong mama ko koy. Na, impas na. Oh, atsaw kay imo man na. Na, ipo puto naman gwapong kinuha na. Reklamo na tatay kay muli kita mga marukoy. Pero ka ni ta. Baguhan. Iku di na tingog. Yatan nga laman. Ako tahu ada So na ha. Ano man Ilya? Kana pa di mo. Di. Ano mo? Iday. Painti na na. Kuan iyo na pambaksir na day. Boy man na, pang boy. Di man na pang girl. Boy mo na. Pang boy man na. Mo kali pag-apil na ron. Ay nga rin, pwede ka na. Ano Boy, galis niya. Square pa. Ama yan. Dusit to abe, dusit to. Kana yan eh? 100. Ay, usan na na. Wa. Ha? Napadari lang nga ni, mga ingani. Di, ay balik lagi ni. Kokong. Napay laing color dati di ah. Sa ano ah.
Mga early kuan guys na po mga sarap. Lagi di na pwede niyo pang bibi, pang Bili na sila guys. Ano ra? Bili guys. May panghabwa rin ang mga kuan. Dapat may ari. Sandal. What I been take with? Kaya ano ko na kayo? Di, lapad ra kay. Pasana na. Naman koy mo kuan, naman koy mo hinanglan nga. Tay-tay. Meron ba ng mga uso natin? Tay-tay t-shirt. Na may nga nga inyo. Na may mga gulay nga nga mga ipangsulti. Mga buhok na bilhin ni guys. Tay-tay. Tay-tay t-shirt. Duha na bilhin. Okay sa tong ganahang order diha. I-chat lamang ko. Dahil kortina guys di ah. Pwede na sa bintana, pwede po pang purtahan. Na guys. Kuya. Karon pa kumukuling gani. Para man nagisuroy da dun natus pati ka mo. Ano na pagsisa? Ay, pagsisa oh. Na guys, aron taas ah. Okay, disibot na to ken, atras ken. Taas si Jaday guys ha. Taas. Wow, very taas siya. Taas ken no. Asa may imo? Dastir man kang Iliya. Nakstilan. Arang na ini mo. Kari ko kang Iliya guys di ah. Dastir. Dastir naman ko lang. Alay so. So. Taruhaan pa ka na. Ano ba lo? Ano ipanghanger guys kay arong makitaan. Para may pananggap dahil ro. Ipang utang ay. Kana pa makalibre ng tao. Siguro ibalik ka mo rin yan pala siya. Karon na nakadis na. Kuan na hangir di. Isi ko na sang adlaw gid suroy man na datos puti. Wato sila florami nakakuan nakakuha sila panty, t-shirt. Gaw, ning gwapo nakagaw, gaw. Ning gwapo Santoy lang ako, nakasundo. Hindi na pong bilang. Kaya guys. Tricolor. Kaya ka color. Tapos. Rato ra ni. Nice. Oh, nice kuno ni guys. Yan. Sige, ganahan ka dani be. Nice kuno, nice. Kay gipagat ka na sila ka, gibada na ka Kuan kulo 30. madukbok, upat kabok. Yeah. Dako man di makamaarang dana. Nang ilaga nga madukbok. Nice man jud kuno. Tama ni pamniligo ni basihan ni. Pano inday grabe inday. Nice Debbie. Gay. Majag sanina mo isang t-shirt mura na mag Gay. full dress. Gunitiri ja pag pamili diha, gunitiri tampan ba pamili diha ba? Kagwang ka jud di boy hagad ka mabukbuk. Gay, gunitiri ja pamili diha. Maka La. Gay. mahong isda. Gunitiri ja pamili diha. Naajaw. Ang azan. Nabutang eh. 2% sa numero. Aron be? Be? Aron? 2%. Hangar na ko guys. Matuta? Naura sa rin. Namiroy lakun guys kay lubeng agkuan nay bana sa mga igagaw na pahuway na ni pahuway datataud sa oras sa kapa pero kuan para man lang person dari mo display ko person naman gid kung manday kuan nakalipat ko lubeng manday unsa tataud hanger na naho guys. Sibag day. Disturbing. Still you. Good guys. Short, mahal ni si Jack kana kuno katabang ni bali sang kuan sa galug
Dapat guys, terno nga, ingani. Terno short. Marara to orang siya guys. Berato ra. Terno. Duha naman day kabuk na bilis ang terno. Naratig ko ha dani guys, tighatod na kay patinda. Igo ra pug kuning tinda. Di dyan yung ahang kawaling puhunan. Kaya wa ko ikapuhunan. Puhuna. Uy, good guys. Ito nga nahang mga pantalon niya. Pantalon. Ha? Hani? Nabutang eh. Sablan may tubig. Oh, t-shirt. Plain short. Mga plain nga shorts. Dapat tricolor sa dapat guys ya terno nis nga hoodie basta paghan da terno dapat yung mga jacket pang sa mga mga rider ganahan mo kuan tulo ni ka pila ba ni ka buok kanina lang may nabilin kuha na agaban good guys jacket nga na ay kaling zipper siya zipper guys channel subscribe among YouTube channel t-shirt ubus lagi kalau palit ako ng black jacket guys dyan agad ang saykado pandung sakto na yung ang biyahin sa init na pandung dapat yung mga pang teenager mga pang senior dapat dari available po pang senior citizen pero di saging mahaw ang pamahaw dia kilo isang masindain mang pamahaw guys dia saging parisan og kinilaw. Nagas day panghangir man na. Colorful ka azu. Colorful, ari color. Ang mga malipadon. Cha, karepon. Buwak-buwak kanahan ko nga rin ay buwak lang. Pagpantada na iguan kanang na butterfly. Ya, dapat mga jogger mga pangbata diya. Siganahan mo. Yung mga short, hangir kanan napupo naman hinuon. Ay, habang ka daw. Lang ayo. Hangir, uy. Hurot na maghangir pa. Hurot na maghangir. Para na tayo mahangir, kayo naman ko'y hangir. Dapat daghang hangir nun, wala ko'y hangir, magamit. Magam ko sang kuan. Magam ko sang supplier ng hangir. Ako'y hangir dari, hurot. Wala na mahurot og hangir guys, kaya wala na ko'y hangir magamit. Hangir magamit, mga dari, panagdari. Yan lagi. Perata meriang naluto na kulo kinilong ini boy Apa guys 14 na pang bintana pwede pang lababo sabot man ko
Dapat guys, mga pranila nga pajama. Pranila. Barato ra ni guys. 99. Ang katugay. Kinsa ini boy? Ang isang adlaw, kung gano'n ka ba na tungalo? Saan na? Kahapon to, isang adlaw. Adlaw? Adulan mo kayo. Akin na lang ito. Ganahan mapukugmas ako. How ta guys, tiya. Hinilaw unsa dahil saging pares. Pares? Ami pa? Kan kada iliyang hang mana? Pangguwa nga. Saging. Muna ka mang dada tos progreso. Muna pa no? Muli ni. Buwang nga. Paris. Binzi? Sa pangisa container mo kang kuwan. Ba? Ba? Ni, ini. Kami ikaw na ito? Ha? Kwartohan lang. Ang pahuway mo?